Kung unsa ka ngilad ang imong kagahapon, unsa kadautan ang imong kinabuhi kaniadto, wala na nakapa-disqualify para gamiton ka sa Ginoo. Wala ningon si Lord nga, "Ah, dautan na kay ka, di ka pwede na ako gamiton. Kadto lang mga hilumon, kadto lang mga gwapuhon, mga gwapahon." Kaya kung moingon nga gwapuhon lang, gamay ra mi ma gamiton sa Ginoo. Oh. Kung gwapahon, gamay ra gamiton sa Ginoo. Pero kay para man sa tanan, mao na nga apil sa tanan. Amen. No? Kaya wala lagi nagtanaw si Lord sa kung unsa nga atong kagahapon. Wala nag-require si Lord nga kinahanglan nga ang atong kagahapon nindot, maayo para gamiton kaniya. Wala pakialam si Lord kung unsa ang atong kagahapon. Ang iyang concern ang imong karon. Karon nga pili ka sa Ginoo. Karon nga desisyon ka sa Ginoo. Karon nga nakaamgo ka sa pulong sa Ginoo nga, "Lord, imong ana diyan imong plano sa Ginoo. Nga Lord, imo na imong gamiton. Pwede na imo imong gamiton, Lord. Karon, Ginoo, akong itugyan ang tanang gamita ko, Ginoo. Lord, akong isalig ang tanan niya kanimo. Lord, pasaylo ako kag adto wa ko tuo nimo, wa ko misalig nimo, nagyaga lang ko sa imong pulong, wala ko mituo sa imong mga alagad nga imong gamit. Pero karon, Lord, ako mismo nakaamgo nga tinuod gyud ka. Kasaligan gyud ka, matinud-anon gyud ka. Pwede gyud ko nimo gamiton, Ginoo. Lord, ni akong kinabuhi, gamita ko, Ginoo. Ni ako, Lord God, buhata ang imong kabubut-on sa akong kinabuhi. Kay dili ko gusto nga magpadayon sa akong ngilad nga kinabuhi."